Challenge Part 2. Kunyari ako ang dog. Kunyari Shakti dog. Ni Nanay Agala Tikani. Go. Si Puta, ang mga chikanan na tigil si Puta na, tigil na chiro pa lang. Amoy tugtog sireng wala na churong nubinay. Oret! Oret! Akin rabaw na eh. Ajek pidotong di kita. Nasakit. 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 Ay. Nasakit dyan. Okay, let's play na po. Kailangan nasakit si Bangan. Alit daw. Ay, Anay, open mo. Hop! Ay, yung. Bonita. Taniyong. Ay, Bunot. Hindi na yung. bumaw. Na. Bunot. Bunot. Ay, saka sa pagbunot. Sika tumulang. Bunot. Yan. Ay, May isa nga yellow. May isa nga yellow. Bunot ka. bumo na eh. Wait lang, Ay, Kyle? Jai. Isang yellow ang kukunin ni Nanay Gaburantay di yellow. Tandukan ni Tandukan. ay, buto. Ay, Ang di mayat keras. Nando street sa mo nila. Open mo, Nanay. Open mo, open mo. Dani. Kaya na, amo naman. Ay, yung. May sa may yelo lang niya. Yellow. Wow! May makita na ko. Ay, namungo. Bunga. Kita niya di aso. Makikikipon di bang ko. Nabili kita lang. Gabur-gaburan. Ikaw Sa gata. nagtsura na mataas yan. Awan, magina na ala. Magina na ala. Ito lagi. Hindi mo nga makukita. Magina na ala ulit. Yellow. Ata ni aso baka kagat. Mayayin na singkot ata. Ha? Ito mo na ako Kanel. Ay, kata mo. Kagatay ko. Ay, raman. Di ka mal. Nagtiktok ni Bingday. Dua nga white. Nagtiktok. Dalawang white. Yun kong lagi lato. Kaya kabura. Ada kap-kapin na eh. Nasuyatan. Nakalagto dyan ako. Nasuyatan ko man. Naka-play ba dyan? Hindi ka mo ah. Nagka-count si Baba. Agkakaw di ba ba? One. Tuta mo lang. Akan trabawik ni White. Kumitap majiratay. Kumitap majiratay. Oh, white. Dalawang white. Ang natawkin. Makiktuta manan. Nasibugan na. Gir-gir. Alo! Allah! Allah! May isa! Di ada white pati nga naala-ala. Hindi sa kapit. Ay, Charan! 2 points. Bulot ka mo. Ay, nati Bingbing. Padasin. pada sumot. May isa. May isa. Ah, May isa nga rin. Iti ka ano. Hindi ka na eh. Hindi makita. Babo na kay ma'am. Ma'am, nakita ko. Red kabayo. Oh, ay! Sige, Seng.
Padasin agam eh. Padasin mo ta. Padasin mo ta. Oh, duwas. Ang gagatang pay lang. Naibos tay. Kakao manok. Ay, nabukong mamong. Kakay kasanuda nga na panjay. Nyagi ka na. Naibos ka na dito ko. Paya. Ay, mo to. Pato manok. Ay, nalakot mo. Ay, nga. Ay, nga. Wiwi! Iwi! Oo! May isa. May isa, 1 point. Kasi madis may ibaw. Madi na kahit ano kisay. Ito ba tayo? Kagatan na. Oh. Narusay. Nating mawit. Pakati, babal naman. Nay! Nay! Pati nga makaagi ni. Ang pido ka ba ata mano pido ta ba alam. Ay, nakadamay. Natalo. Ah, natalo. Talo na lang. Basta natin nga itatrin mo kaagi ni. Talo nga rin. Nakala namin na yan. Ay, puro amin. Ay, puruwag. Ay, nakairan-ranan na mga pinagkabab. Haji, ipit mayam. Ay, nagpuda. Haji, kaya. Sabi mati yan. Kaya mau si bab chub nakaja chub bab Ay, nakadayo. Nakadayo. Pagsak mo ma. Wala. Oh, kaya mau si bab nakaja. Kaya mau hanggang sang ito na. Why? Dibi kami kan ah. Wala. Dibi kami kan ah. Baya. Matang papay mo. Oh, hindi ka na ni Lola na. Pa! Gatang na papay. Dibi kami kan. Ha? Yaman. Oh, kan. Dua ka na tumarin batam. Nay, balang na. Bulat ka pa ah. Intad na ni Lola. Intad na ni Lola. Ay, talo. Wala, talo na yan. La. Maday na putik. Babang, mabutang. Wala mo na natin kahit na. Ang gawin mo. Sipit. Ay, ang sipit. Hindi ako nakabubutin dito lagi na. Gigital mag-iba. Gigital mag-iba. Ay, di na na. Pabagay mata ya. Mga bakit? Hindi pirma sa akin. Aray. Ulito. Ito lagi ah. Ulit ante. Silmi ba? Ito mami nani ah. Dito mami ka na. Oh, pero pido mo. Di ka na. Mati ako ni makita dahil. Yeah, yung ikas mo na ito. Talo nga rin. Ha? Talo nga rin. Badi ka nga pa, badi ka nga. Ano ako kabubutin mo? Ay! Bababa mo sa gamit mo. Ay, manggagayam adi kay Laya. Sige, ante. Ang darabis di aso. Aw, nakatumaw. Kaya, Kapay lang. Kapay nga, naganda pa na ang bateryanan. Next, sabi ko. Ay. kaya tayo mo. Next, Yan, nanay. ante, alam mo na eh. Awa, ba't na makala, hindi na magaya. Hindi po na narabaw lang at kastanan eh. Pati mo magamak si Bang. Ay, kas Jai. Nanay. Iya, Bang!
Ay, talong na. Talong na blue. Guys, lagi dahan kaburak di blue. Nakwam. Ay, Amo ni nga gununay. Ay. Ang mga kukan sa. Aman na. Aw mo tinambol na tanda kita. Ini Nanangatik babon. Kuna ana adi kay ana na si babon. Ano kayo nga nagkwan ka madi mga ngaro. Madaya muna ni ilati kwanata piknik na. Kampay. Maasal gid mo di. Nakakana sa gid mo. 1 point pa lang, talo nga blue. Nasa ungol. Ana. Makawat. Word. Hindi may katlon, may mamugna. Ay, mamugna. Yes! Yes! Nya? Oh. Laing ah. Ay, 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 ay. Ay, ay. Hindi mo pa ayos nilakaw. Mga kabayaw. Tumatakig to. Si Kamal, ang bunot Kamal. Sige, pagbunutin na. Jigit. Amo ko. Dagitada. Bagong sama ka kasawa. Again. Play. Ata ni. May isa. May dua may. Nasukatan. Dalawang blue. Apa na insa ka? Ikaw nagmumatay nga din eh. Body blow. Body blow. Tukol mo di sa kanan. Paano ko dilatag mo ilang? Paano ko dilatag mo ilang? Apay nga. Sige, sige. Paunig mo. Paano ko na? Nagidilatag mo nga daw. Nagmamamata ngay aya. May api nga na patug dilatag. Marinig ka di battery. Dilatag na. Paunig mo di blue na ngay. Ay, no. Dalawang blue. Ay, go. Sige mo makikito. Say no. Ay, Kili ng balaw, kili ng magya. Sumi makikito. O may naala. Basta dalawang blue. 1 point. 1 point. Pero tilatig ko. Pero tilatig ko. Puro tibutok. Wala. Diyan di makapangod di kampusan tao. Di pari damal tumawada. Ginilabo na. Kapag nagpapaunag ka di maisan. Sunapay na di maisan ngayon. Wala na eh. Gobat samit eh. Yan! Ang kamaginawaw! Ay, iyo. Nakapay nga katanungan na eh. Ayun, ayun, ayun. No! Talungan pa. Napay nga si kayo. Porta? Baka ano pa namanan? May talim umatatin sa tuwa-tuwa. Lobat san? Ito niya yung malas ka taato niya yung. Ay, nalan. Oh, talaw. Isay. Lobat summit ten? Talmig mo mga tayo. Hindi, lubatin na eh. Lubatin. Sige man na, talmi ka man. Manaw, madeng, Maria. Kininang buke, birat, tumde, dingit, tado, dingit. Ay. Medyo talmig mo. Latig mo. Natin nagjay. Latig nag-joke na. Ay, latig na. Medyo talmig mo. Sadya na mo gamay.
Madigal. Isad sa... Kidudok na dito lang. Oh, kamag. Nay! Nay! Kamag. Pam! Ay, bu. May isang blow, may isang red, may isang white na. Ano ba nagtambang mo dito nanay? Hindi ka magmumakasit ang may. Wasete tapo kirago nata imam. Yung kayak makirab. Ano ya? Blow. Kun red. Ay, sana all. Sige, blue, red, white. Tani yellow. Tinambalaw, tinamlataw. Parang isip-isip niya ata. Iti tayo ate kininanay. Nanay itlog. Ano adam aji ka. Iti tayo aji itlog kininanay. Ni ata bulaw. Ay, Itlog. Oh. itlog. Ay, nabutong nga nung ate. Oh. Ay, nabutong. Bakit? Aan la. Iyawan na di kanya kami kumain. Ang sa una ating Nay! Tamalo. Kinambalaw. This is what we called ubog. Ubog. Nasupo na ajay. Dinilpatan. Lukwin tayo ni nanay. Kunyari, dinilpatan ti aso. Git pa tang tiasaw. Ha? Enggak pupunan jilaw. Ito pa ang natin mo. Inom na. Basa. Sobrang lang. Dinilpatan. Dingil-dila na ba sa asaw? Prank nilang. Prank nga talamitin natin ka ni Gita. Hindi lang mo magilit sa banda. Ginil-gilan to tao. Anaata nanay. Pamanay. Anaata. May sa tal-tal ta ukul-ukul mo na eh. Nakaungitin. Ay, Dinilpatan. ginilpat nito. Ay, lato. Kita. Kitabi mo nanay. Kasi pag-itab ta. Lubang? Ate ko na. Kanak ang bebe. Ay, kinitaban to. Awanin. Ganda ka ma... Ay, kapalyaw. Anaata nanay. Ubog tinuang. Ay, ubog ti inyo. May mas. Ngayon ma, Nagganas. gana. Nakaganganas. Gana. Nagganas. Gana. Okay lang. Ay, pero tatap. Ginagawa ng dato. No. Naipuro. Alaimon. Intulok na. Hindi man. Ay, lapay na. Ay, okay. Sige sige burutan na. Yung baot na din lang. Aray ko. Sinasaktan ako ni nanay. Aray ko na ipaipit. Napawarin. Nawala.
Bing-bing sige. Aray ko. Nagsakit. Aray ko. Nagsakit. Ano? Naibusin. Nay, takotak! Nanay, kwanta na ta. Nagkuha ni nanay. Abot kinagatangan na ataw. Ninang. Ninang. Aray. Malasing po. Nandiyan kang kanim nga eh. Oh, nagsakit. Naibiling jirwar. Ito yung pagkalalaan niya. Wala iso. Kapitutulo na to. Ninangala ka man sa drinks nan. Kaya naman Indulin na pa ikaw. Indulin na. Ikalaan dyan, baba. Ang serbinan. Hindi wara-waran na eh. Una nga siya ng luglug eh. Natingila oh. Empo! Kirab-kirab tao ngipong ko. Insa mo na! Ala, awanin. Try na kayo tingnan nga alaw. Kirab-kirab tao. Ito ang dakil pa ata, sayang. Sayang ata. Sayang ata ang tibing-beng. Ha? Sayang ata. Sayang. No. Bakit purwa naman eh. Hindi yung pagkakalang. Ako may papagay purwa mo ka. Wala ba hindi ka nagkirano na eh. Awa at bilog. Ta. Bidutam. Okay, masahin. Tata. Yan, masanjole lang. Bulan na kami nanay mo. Balot na. Ay, kawanay. Kawanay. Ano to? Yan na ako. Nay. Hindi, tan. May purwak. Purwak tan. Aling. Bala ito vlog na. Tingnan bibing. Baka no isa kong lang. Wala na. Kasi kung lang kami jidan. Ayo. Ayo. Ang bibing-bing purwak na. Ayo. Dati tatang manggagang ko. Purwak na. Ay, tata. Oh, ang video na yun. Purwak na. Huwag. Unong tidak kaya. Hindi ko nagawa. Yan. Ang tagkarawa. Nagkaroon pala ito. Ninang. May saka mo. Kung lang Aray ko na. Tama si mata na. Nagsakitin. Pao. Nagsakitin. Ang black eye ko damdaman. Nagsakit. I'm sorry. May lang. Nadugsun. Purwak. Bakit siya kami pulwakan? Lagayan na ka. Kawan! Imbulan na. Ay, bugtog. Aray ko na tama sa cellphone. Alay. Matang. Ako din.